Naunsa ka? Naunsa ka ba? Kitsa nag-away nimo? Kitsa nag-away? Naunsa ka? Naunsa ka ba? Kitsa di nag-away nimo? Giunsa ka pag-away di ay? Ha? Giunsa ka pag-away? Giunsa ka pag-away ba? Imong kibot to, nakita imong kibot to. Kitsa nag-away nimo? Lang. Kitsa nag-away nimo? No, imong kibot oh. Kitsa may nag-away nimo di ay?